Ikaw, O Jesus, ang buhing tinapay. Ikaw ang tinapay sa kinabuhi. Ikaw ang kalinaw o paglaom o kalanon nga langit nun. Itudlo ka namo ang kahimpitan sa among paghalad sa kinabuhi. Kini ang matuod nga sukaranan sa tiunay nga kalinaw. Himua kaming mahalipayod sa paghalad sa among kaugalingon, aron mahingpit ang kasaulugan sa tinapay nga balaan. Salamat Ginoo sa mga gasa, tinapay ug bino sa paghigugma. O Dios nung kalanon ug ilimnon, kalingon sa among pagpadayon.